Ang tanan nga atong gibuhat dinhi sa kalibutan nagsentro gyud sa kaayuhan sa atong kinabuhi. Sakto ba ko? Bisag kung sa imong buhaton, manguyab ka para sa imong kaayuhan, magminyo ka para sa kaayuhan, mag-exercise ka para sa kaayuhan, mo-eskwela ka para sa kaayuhan, mukaon ka para maayo imong lawas, matug ka para sa kaayuhan, mangiskis ka sa kilay para munindot imong naong og jutay, pakulor ka sa buhok, ana. Hasta gani mangaway ka sa imong silingan para na sa imong kaayuhan, sa imong hunahuna ba? Nya imo pagyong patyon ang imong isig katawo kay self-defense para gyapon sa kaayuhan. Himo tag mga technology, advancement sa technology para sa kaayuhan. Himo tag mga nuclear weapons for mass destruction para gyapon sa kaayuhan ang naa sa hunahuna. Pero kining atong mga plano para sa kaayuhan, matod pas unang pagbasa, kung tawhanon nga kaalam ang atong basihan, sa may mahitabo, malibog ta, maglibog na ta sa atong kaugalingong kaalam. Ako galibog bitaw ko. Kahibaw man ang mga doctors nga kanang mga chemicals nga naa diha sa atong pagkaon og ilimnon, labi na ng mga processed foods, peligro sa atong lawas kay naa kuno nay cancer. Kuha mo? Pero nganong gasigi pa man na hangtod karon? Nya kini hinuong way siguro nga virus sa COVID nga di na to hapit makita. Gisigihan man gitag pressure nga magsige gitag tap-tap, sige gyud alcohol nga di man unta makita. Kanang mga processed foods perti namang daghana ng prueba og mga imnonon, ngano wa man nakuhaa sa atong market? Hilingi ay mong tupad. Inangano bitaw tuod, no? Oh na, maglibog lagi ta. Oh, hadlok ta mga matay. Hadlok mga ditag climate change kuno, nga di man gyapon na makita. Pero naghimo tag mga nuclear weapons, purti na nang daghana, giihap gina nilag maayo, Amerika, China, Russia, tagpila ng ilang mga nuclear weapons, na kung mubuto ng mga butanga, kay adto man ginas pagbuto, ang malagi ila ng kadagko nila binilyon dollars ang ilang gasto ana, di na nila pabutohon, unyag mubuto na tanan, hurot man kita. Nya nganong wa man na kuhaa nga makapatay man as tao? Nya kana hinong pagputol og kahoy nga ni-encroach sa atong highway, dili putlon kay madaot ang atong ecology, nya mga matay kuno ta. Unya siging bangga ang mga motor diha og uban nangamatay na, wa lang gyapon putla o kinsay in charge ana, hazard man na. Gidili man gani ang pagparking anang mga national highway kay kuno unsa na? Obstruction, nya hazard sa mga motorista. Unya dili putlon ang mga kahoy nga dagko kay punuan nga naa na sud tag 2 meters na gani ang encroachment sa national highway. Galibog na ko ana. Gawa mo maglibog. Unya to ahinoy mga subdivisions nga gi-open tagpila ka punuan sa mangga, punuan sa akasya, punuan gipangmutol way kon hurot gyud dayon, ilisan dayog building dito makadaot sa ecology. Ambot lang. Ako basta ako galibog nako. Mao na niingon ang unang pagbasa, kung gusto ganitang mahimong tinuod nga maalamon dinhi sa kalibutan, kinahanglang magpakabuang ta. Kinahanglan tang mabuang aron ta mahimong maalamon. Unsay pasabot ni San Pablo niini? Kanang gitawag sa kalibutan nga binuang, apan gisulti sa Ginoo, bunga sa kaalam sa Ginoo, mao nay atong sundon. Nya kung sundon na nato, mahimog yung nindot ang atong kinabuhi, maayo ang atong kinabuhi sa kalibutan. Bisan pag ang kalibutan muingon, binuang mana. No, di ba? And ayaw kolori imong buhok, binuang man na. Timan-i ang gikolor nimo sa imong buhok, chemical baya na. Nya kanang imong mga buhok da baya na mga pores diha. Basin og naay musod niyang chemical ngadto, makanser ang imong lawas. Kanang moingon ang Ginoo, wala gyoy inom pinaagi sa simbahan ba? Walay inom anang mga pills, wala anang mga ligation, kanang mga artificial contraceptives, kanang mga abortion, kuhaan na. Mingta binuang man na, ma-overpopulated man sad ta ana. Suway kunog tuman og tinuod bang ma-overpopulated ta? Suway ba? Mura na siya binuang. Kanang moingon ang Ginoo, higugmaa ang imong kaaway. Ah, patay sa dana, binuang man na. Suway kunog higugma. Suwayan kuno nato nga maghigugmaay si Putin og si Zelensky. Ang atong mga political leaders nga karon na nagsigig away, gasig pangita og paagi nga mahugno ang kadtong nakadaog. Nyag sila na sad mao'y makadaog, kari na sang napildi mo'y mangitag paagi aron mahugno na sad ang ilang administrasyon. So ayan kuno nato nga mutuma na sila anang gitawag og "Love your enemies." Unsa kay mahitabo sa atong katilingban? Ambot lang kamo, huna-huna. Maguli sa maayong kabubuton ang Russia ug ang Ukraine, di na sila maggubat, magpasayloay na sila, nya magpaminaway sila sa usag-usa, maghigugmaay. Unsay mahitabo sa ilang nasod ug sa kalibutan? Maayo o dautan? Kibaw man daita. Pero nganong di man gid sila maguli, naglibog na ta nga sila man unta mo'y nagtan-aw sa welfare sa ilang nasod, sa ilang katawhan ug sa kalibutan. Kay magmeeting man gay ng mga leaders para kunos kaayuhan sa kalibutan to combat aning global warming o climate change nga wa gani gid nay klaro. Tinuod ba na? Meeting man gay sila, nya kadihinong pinatyanay na ron nga dugay na kaayo, wa hinuon silang maguli. Tungod kay gisunod nato ang tawhanong kaalam. O kaning magsige kog baligyag slot sa inyong paminaw, mamalit gyud mong tanan, unsa man na, makaayo o makadaot? Kusog nga kay mo motubag. Pero pangutan-on ta mo, namalit na mo. Sunod na lang pader kay amo pa man ning ipalit og kaning kuan, Coke, soft drinks, ana ipalit pa man ni na. Patay yung mo diya. Ay ta di ta mo pugsonoy. Pero makaayo ba gid ni? Oo na, pasalamat ta kay as of yesterday, naa gitay nahalin sa atong DOPS nga 3,531 ka slots na. Oh, pakpak. Uy, ang atong ugma na ra ba ta magsugod sa atong kuan, atong triduum para sa atong 9th anniversary isip parokya, foundation anniversary. Nahalina na taog sa atong SBF MP, nahalina na taog 1,252 ka slots. Yes, daghan na. Dali na mo palit diha kay kutob ra ba ni karong Lunes, 748 na lang ka slots ang nahibilin sa 2,000 slots. Para ni atong ipakaon, ay ipakaon naman. Aw lagi ipakaon kay manghatag man tag bugas niya. Compute na mo gahapon ug mahali ni tanan makapalit pagid tag mga labing minus 3 ka noodles ug 2 ka sardinas, iparis nato sa 5 ka kilo nga bugas. Ah, nindota no. So congrats sa namalit ha. Ambot namalit ba kaning naminaw ron siguro, pero congratulations in kabinuang man na pader, sige na man lang kag slot-slot diha. Yes, murag binuang way hunong slot, pero matag pamilya nga makadawat sa bugas, makaingong yun nga kaayuhan ni sa among pamilya na magani uban muhilak sa kalipay kay wa na gid mi bugas karon, salamat in taon aning niabot ana makahilak oy. Pero murag binuang sige lang tag baligyag slot. Naiuban mo anhi dinis atong simbahan nga ni donate sa dinhi sa atong mga slot-slot sa una nga mo'y atong gigamit pag renovate aning simbahan. Inig-anhi dinhi mutuo ang luha. Kay moingon sila, "Hala pader, kanindot sa simbahan." Kaapil gyud ko ani. Yes, kaapil gyud ka ani. Hinaot untang di pa ka mamatay aron mo apil pa ka sa uban pang mga slut. Di ba? Unsa man ni kadautan ning atong gihimo dinhi? Kaayuhan og wa pay namalit sige atong slut, mahitabo ka ding niya? Dili. Tanawa niya mahurot ning napa may 51,469 ka slut sa Dops. Tanawag mahurot unya nig kahalin, ambot kanusa ka ha. Nya mubarog na nang ato dihang kumbinto, social hall ana. Tanawa di ba kamong mga nipalit ani? Mutuo na inyong luha, magtan-aw, hala, paderno na ana man. Nya binuang din na. Binuang we. Ngano gutang sige tag pamaligyag slut? Tan-awon tas kalibutan binuang, pero ang resulta aning binuang sa Ginoo tinuod nga kaayuhan. Nya kamusang namalit, ako gining isiguro ninyo, makadawat gid mo daghang kaayuhan kay gisaad manas Ginoo. Matod pas tubag nato sa Salmo, nasaad sa Ginoo sa ingon sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno. Kamong nipalit dinhi, punon sad mo sa Ginoo sa mga grasya kay iya man tanan. Matod pa ni San Pablo sa atong unang pagbasa, kamong tanan tag-iya mo sa tanan nga nias kalibutan, makita og dili makita, karon og ang umaabot, hasta pagani ang kinabuhi og kamatayon inyo nang tanan. Pero kamong tanan iya sad mo ni Kristo, og si Kristo iya sa Dios. Na sa ato pa, kitang tanan iya sa Dios, pero kita maka-enjoy ta sa tanan sa kalibutan kay gipiyal nis Ginoo nato. Munang duna patay ugma. Dili ta mga matay karon kay ang kinabuhi karon ug umaabot ato sad na. Sige, lingi ay imong tupad katapusang lingi. Ingna, tan-aw nako nimo, maugmaan pa gyud ka. Ah, sige, ingna. Kay basig maghuna-huna siya, karon ra siya kutob, ingna ugma, murag maugmaan pa gyud na. Nya ingna sa tubagon sa gas imong tupad ba, ikaw no murag wa nay siguro, murag tiwasono na ka. Pero di gyapon ta ka siguro kay ngano man kita man sad gyapoy tag-iya sa umaabot. Oh, hatag nas Ginoo, mo nang maingon din ta, thanks be to God. Mo na inigdayon natong katog, mangadzi ta, magampo ta, salamat Ginoo nga nahuman ang adlaw, natapos nako ang ako mga gibuhat karong adlaw, tuhog dayon ka. Inigmata nimo ikabutag, uy Lord, bag-ong adlaw, salamat na sad kay lagi ang karon og ang umaabot, ang makita og dili makita, gihatag nas Ginoo nato. Pero di ta malimot nga kinahanglang ikuyog nato ang Ginoo sa tanan natong gibuhat. Sama nila ni San Pedro ug mga kauban sa dihang gikuyog nila si Hesus ngadto sa ilang sakayan. Pag ingon ni Hesus, itaktak ang pukot, bisag murag binuang kay wa magisla kakuha tibok gabi eh. Pagtaktak nila, kuyog ni Hesus og sinunod ang isugo ni Hesus, galisod na sila bira sa ilang mga isda nga nakuha. Murag binuang paras mga mananagat nga anhin ako itaktak ang pukot ni ining orasa. Pero kay si Kristo may gasunod, matud pa ni San Pedro, wa gyud mi kuha Lord, pero nagsulti man ka, itaktak nako ang pukot. Sigihan kag kulatas imong bana, purti na gyud nimong pakiluoy, muluhod pa ka wa gyud mausab. Nya gusto na nimong buwagan, nya niingon ang Ginoo ni pinaagi sa simbahan, for better or for worse, until death do us part. Ingka di lang gyud nako buwagan Lord, bahala nag moabot na gyud ang kamatayon kay imo maning sugo, ikaw may gasugo, di ko ni buwagan. Tanawa, human sa 40 ka tuig nga sigihan kag kulata, mausab gyud na imong bana. Oh, buotan na kay na. Din agani na muhikap nimo kay paralyzed naman siya. Ana no? Nya ika nay magsigig limpyo niya, magsigi na nag-ago, magsigi na nagpasalamat nimo, muagas pa gyud ang luha, magsigi na nagpangayog pasaylo nimo. Oh. Tistingi. Sige, manindog na ta.